Welcome dinis tong taknas pagtuon, ang pagtuon nga atong gikinahanglan aron madugangan ang atong pagtuon mahitungod sa Ginoo og maandam kita labi pagyud sa iyang pagbalik. Sa dili pa nato sugdan kini nga pagtuon, ako kamong imbitahon sa usa ka pagampo. Amahan nga langit nun, salamat sa imong higayon nga gihatag kanamo. Makahimo kami sa padayon sa pagtuon sa mga pulong nining bag-o nga pagtulunan sa ikatulo nga kwarter nining tuig 2014. Salamat amahan nga imo kaming tudluan mahitungod kang Ginoong Jesucristo sa iyang pagka-Dios, sa iyang pagkamanuluwas. Salamat sa pagtubag nimo sa mga pagampo. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo nga among manuluwas. Amen. Akong gihatod ang pagpangumusta sa tanan nato nga mga televiewers sa tibuok kalibutan ginamit ang mga pamaagi sa Dios, internet, Facebook ug unsa pa kana sa satellite dinhi sa atong terrestrial connection sa Hope Channel Cagayan de Oro City nga mao ang headquarters sa Hope Channel Philippines Mindanao. Dalaygo na Ginoo nga kita iyang gitagan sa gayon nga magkahiusa aron mapuno sa kaalam nga gikinahanglan nining ulahay mga adlaw labi na gyud nining nagkahinapos nga mga kasaysayan sa atong kalibutan nga atong gipuyan. Atong i-welcome karon ang atong kauban dinhi sa atong discussion. Dr. Roger Nomos, welcome Doktor sa ato ang programa o ang ato ang mainstay sa family programs, Ma'am Shirley Cadiz Aguinaldo. Welcome, Ma'am Shay. Murag daghan na kayong gimingaw nimo ba? Murag mo na ning panahon na nga permanente na gid kita dinhi. Labi na kay ang ato ang signal gitaasa na gyud o daghan na ang napanalanginan nini atong programa. Daghan kitag mga suki nga nagasunod ni atong programa dinha sa Europa, sa United States of America, sa Africa. Don Lisias, everything is in control. Brother Don, God bless you there. Mingaw kay nga dapit dinha sa imong lugar sa Africa, sa Matimbula sa itong lugar at Mozambique. O sa uban pa nga mga higala nato, dalaygo na Ginoo og ang atong mga pagtulunan karon, Dr. Nomos ug Ma'am Shay, very, very relevant sa tanan nga mga katawan sa Ginoo. Our loving Heavenly Father. Napabay mo labaw na nga ngalan, Dr. Roger? Amahan. Atong langit nun nga amahan. Unay dunay usa ka author nag-ingon nga mao ni ang ngalan nga pinaka-close kayo. Gitawag ni siya intimate. Wala ni mo labaw ni nga atong langit, ato. Dayon langit nun pagyod. Unya ang kanindot ni kay atong amahan. Pastor, makarelate gyud no? Ang matag usa tungod kay kita. Puros man mga anak. Puro anak, unya natay kagolingong amahan. So the word father o amahan Family gini siya, ma'am. Imo haning department. Very family. Relevant sa atong kapanahonan tungod kay we belong to a family. The family of God. Family of God. Amahan sa amahan, amahan sa inahan, amahan pod sa mga anak. Amo na siya tanan. So ang usa ka panimalay manugsuon diha sa panimalay sa maong amahan. Nakapasilong kita sa usa ka amahan. Ni langit nun pagid nga amahan. Ang atong memory verse nasa 1 Juan 3:1 gaingon tan-awan ninyo unsang gugmaha ang gihatag kanato sa amahan nga paganganlan kita nga mga anak sa Dios. Ug mao kana kita ang hinungdan ngano nga ang kalibutan wala makaila kanato mao kini kay kini wala man makaila kaniya. Kini atong memory verse doon na ni siya ay gihimong awit sa mga bataan. Sampulan ko na itong kawit ni Ma'am sa ning katani. Behold what manner of love the Father hath given unto us. Kabalo mo kamukanta ni, di ba sa gamay pa ka mamani paborito nimo? Behold the What? Father. Behold what manner of mao ni paborito sa mga kabataan. Og dinhi gihimo gyud nga memory verse tungod kay nakita nila nga walay lain nga molabaw nga pagtulunan
ang ang atong kahanganga nga kita di ay gihigugma sa usa ka amahan nga ato sa langit ug nagtan-aw kanato. Masa amahan ba? Imong pangalandongon ayo aron ang imong relasyon sa mahimong suod. Tanan nga kaayuhan sa diha sa amahan nga pangitaon sa anak na diha kaniya. Na diya. Unya giingon din nga kun masipyat day nato ang pag-ila niini, mao ni hinungdan nga wala makaila ang mga tao sa amahan tungod kay nganong wala sila makaila sa gipadala sa amahan tungod kay wala sila makaila sa amahan. Mao ni ang gitawag og drawback sa English. Dunay dili maayo nga epekto kung dili kita makaila sa amahan, kay kung buot pasabot, wala kita makaila sa iyang gugma. Kung wala kita makaila sa iyang gugma, wala kita makaila sa kayuhan nga gidala sa amahan. Ratsa napil na tanan ba? Murag package ang atong pag-ila sa amahan. Kunya kining amahan langitnon, mahigugmaon, unsa pa lain nga description gitawag nag mga adjectives. Anon. Kanang matinud-anon ganahan ko ani kay bag-o laming nag-inugura dito sa nag second anniversary dito sa Mati atong aging adlang papahulay sa atong radio station sa DXME. Doon na sila 7 ka mga mati. May tungod sa lugar sa Mati. Mati, siyudad man na siya. Gi-emphasize ito nga doon ay 7 ka mga mati nga naghulagway sa siyudad sa Mati. Number 1, matinud-anon. Mati nabangon. Mati nagdanon. Matigaw. Unsa to matigaw? Medyo may pagkamanubo kuno na nga term. Mati nuhoon. Mati basta 7 ka mati ang Ginoo mo sobra pa sa 7 ka mati. No? Gani ang uban nga mga pagampo marag pasobraan pag Ginoon kanang Dios nga gamhanan, makagagahom, mahigugmaon, marag ilabang duton og maayo ang hulagway si Ginoo amahan. Murag di na pod. Para sa ako ang kinaiya sa amahan murag naa na tanan din ha no? It's a package sa tanan nga mga maayo nga adjective o description sa usa ka amahan. Usa siya ka perfect good. Perfect father. Mao ni siya ang katuyuan di ay ni atong leksyon Ma'am Shai ug Dr. Roger nga makahimo kita og usa ka mahigugmaon nga relasyon kaniya. Kay ang paghibalo kaniya makahimo kita og maayo nga relasyon dili lang kay makaila kita nga siya di ay na. Bright ka kay makadescribe ka nga we have a heavenly Father na atay amahan nga langit noon pero what about sa imong pagbati na imo ba siyang na sinati? Akong makita nga kanig yung atong leksyon, it's more of personal, no? Gidasig kita. Gidasig ta nga naagyo tay personal nga relasyon nga ma-develop sa atong mahigugmaong amahan nga sa langit. Ma-develop ha? O ma-develop na siya nga we will know him also personally. Sa to pa kung wala pa karon, ma-develop. Kung wala pa karon, ma-develop siya. Ma-develop na siya niya experiencing with him as a father. Kanang term nga gigamit kanang relasyon. Relasyon yun. Kaya adunay mga anak nga wala sila relasyon sa ilang amahan. Na siya. So ang relasyon Naman ko'y usa ka istorya mahitungod sa usa ka anak, no? Teenager. Unya, nabisita siya sa amigo sa iyang papa. Pagbisita niya, niingon ang iyang amigo sa iyang papa nga, believe ko sa imong papa dong. Pagka maayong tao. Civic-minded kay ang imong papa. matinabangon. Very supportive, matinabangon. Apan, ingon ang anak, bitaw, nakadungkong kog daghang mga maayong butang nga nabuhat sa kang amahan. But I'm sorry to tell you, sir, nga ako nga iyang bugtong anak, wala makaila kaniya. Kaning atong Subo leksyon po, karon is really knowing
God personally nga ma-experiensyahan gyud nato Amen. kung kinsa gyud siya. Okay, kini amahan nga gigamit diri Old Testament, wala ni siya kay gigamit sa Old Testament. Ang gigamit nga word sa Old Testament kanang YHWH nga karon ato nabalan nga Jehovah, pero Yahweh YHWH nga wala gid siya kitawag literal nga word nga ma-form nimo nga dunay vowel kay wala may vowel sa una. Pero ga-describe na siya YHWH nga ngalan sa amahan apan diri karon sa bag-o nga testamento gingalan kanag amahan nga langit nun nga nagulagway sa ato ang amahan nga nasa langit. Ang amahan sa langit ug ang amahan sa yuta karon atong ikumparar. Inyo na magisgutan nga sahay kining yutanon nga amahan maoy mahinungdan nga ang mga anak dili na lang motuog Dios. Kay labi na kay ang term nga gigamit nato sa Dios amahan. Mao hinungdan nga dili na lang sila motuo sa Dios sa amahan kay dili man gani sila makabati sa pagigugma sa Dios nga nasa yuta o sa amahan nga nasa yuta. Unsa pamangka ng Dios nga nasa taas. So dinhi medyo dunay dako nga kadaot sa pagulagway nato sa amahan sa langit. Naay similarity ang amahan sa Dios ug ang amahan nga Dios nga tuwa sa langit ug ang amahan na iri sa yuta. Diri sa ato ang nasod especially usa sa mga big role sa mga amahan, they should be good providers, no? Kaning mga amahan diri sa yuta, bisag imong pang-inon imong anak nga wala ko'y kwarta, wala tay bugas, wala tay makaon. But the children will always believe that they can eat 3 times a day. Kanang makuan ba, kanang grabe ang ilang pagsalig. Ngani, kung inana ang amahan sa yuta, labaw pagyud ang amahan sa langit. Maayo na siya, Ma'am Shay, kay positibo ang ihang epekto. Oh. Nga ang bata nagtuog yun nga walay amahan nga nagunahon nagdaotan sa ilang mga anak. So naagyod sila nga ang mga amahan diri sa yuta, sila ang mga representatives sa amahan nga tuwa sa langit. Hinaot nga ang kinaiyang sa pagkamahigugmaon sa amahan nga tuwa sa langit, pagkamaluluyon, pagkamapinasaylohon ug tanang mga maayo nga mga Mapakita gyud. kalidad, mapakita pod Amen. sa amahan nga diri sa yuta. So usa ni kaleksyon sa atong mga amahan nga nagapaminaw So, kanato karon usa man nga mga televiewers amahan. nga mabatnan ang kinaiya nga susama gyud sa amahan nga tuwa sa langit. Uma nga naman mahigugmaon. isulti. Kami nga mga amahan. Amahan na po. Inahan man nagsulti. Oo. Kita nga amahan. Kato nga inahan, Yeah. mao to'y representante sa tanang mga inahan nga dunay amahan. Amahan. Yeah. Kita nga amahan. Kung natay eksakto nga relasyon sa amahan sa langit, kita ang mahimong panalangin diha sa atong panimalay, komunidad, tungod sa relasyon nato sa amahan sa langit, ma-reflektar nato ang kinaiya sa amahan sa langit. Kanang gugma nga ginaingon, gipadayag man gud ni Pablo. Ang gugma mapailobon. Ang gugma Okay, so- may nangpon, no? So tanan nga description nga gihatag ni Paul Naana sa amahan. na sa amahan. Oho. Tungod ang Dios gugma. So tanan nga ingredients sa gugma, ang gugma manggod kapsul. Okay. Tanan ingredients na diha. Og kana nga gugma mao nang mohari pod nga mahimo impluwensya sa amahan sa usa ka panimalay nga adunay eksakto nga relasyon sa amahan sa Okay. langit. So, atong dawaton ang kamatuoran nga ang amahan sa yuta adunay siya gitawag nga failure. Limitasyon. Limitasyon. Yeah. Mao hinungdan nga mianhi si Ginoong Kristo. Aron sa pagpadayag sa amahan nga tuwa sa langit. Okay? Kinahanglan dawaton nato kay daghan ang mga balita karon nga dunay mga amahan nga maoy naghimog kadaot. Yeah. Nag-rape sa ilang kaugalingong kabataan. Subo kayo paminawon nato Subo, tan-awon yun. ang mga pangitabo nga dunay mga amahan nga naghatag og buling kadaot malaway nga talan-awon nga sila ang nagpakita og sa kapaghiwi
sa hulagway sa Dios nga atong amahan. Mao hinungdan nga niani si Ginoong Kristo og Juan 1:18 na gayon, wala pa gayoy tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga anaa sa sabakan sa amahan, kini siya mao ang nagpaila kaniya. Si Ginoong Kristo mo'y nagpaila sa amahan. Bisan ang mga tinun-an, gamay lang kayo ang ilang nahibalan may tungod sa amahan. Mao hinungdan nga sa kadaghan nga panahon, ang mga tinun-an sa Dios, ang tinun-an ni Ginoong Kristo, daghan og mga kapakyasan tungod kay wala sila makaila. Gani sa 1:14, siting ato sa 9, kung nakaila pa kamo kanako, makaila usab unta kamo sa akong amahan. Sukad karon nakaila na kamo kaniya og nakakita na kaniya. Og si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan. Og igo na kanamo. Dili man ka ipakita kanamo ang amahan. Wala sila kahibalo nga si Ginoong si Kristo nagpakita sa amahan kada adlaw. Sa diha nga nagkuyog sila, makita nila. Pero wala sila kasabot niya na. Si Jesus mitubag kaniya, kadugay ko nang pakiguban kaninyo, ug wala ka pa di ay makaila kanako, Filipe. Ang nakakita kanako, nakakita sa amahan. Naunsa bang miingon man ikaw, ipakita kanamo ang amahan? Ang pagkamaaghop. Mao ni nga, ang iyang pagkatao, mo'y pagpadayag sa amahan. Kidaghan gid kaayo ni og pamaagi sa Ginoo nga di gid ta masipyat sa ato pag-ila sa amahan. Buti pasabot, kita nga amahan, ining yutaa, makaila kita kang Kristo Jesus, nga mao ang nagpadayag sa amahan nga langit nun. Mao na siya. Ang pagkamaaghop, ang og kalulot sa atong amahan sa langit, mao nga siya nagaayo sa atong mga balatian. So kung magdiskut kag amahan, tuwa na dito ang tanan nga mga ginahimo, matud pa sa Salmo 147:3, giayo niya ang kasing-kasing nga nagadugmok. Daghan man kasing-kasing karon nagadugmok kumsay. Maayo gyud kaayo ang Dios, no? Sa mga kasing-kasing nga nadugmok, Nagadugmok. broken homes, broken relationship. Hinumduman nato nga ang amahan di ay nga tuwa sa langit. Maluluyon Concern gud siya. Munay giingon dito sa alawiton nga when we cry, He cries. Oh. Kung Ug sa nasakitan ato ta, dahil nasakitan di ay ta. sakitan po siya. Nasakitan pud siya. So gahuna-huna ta nga we are alone o nag-iisa. Hindi pala tayo nag-iisa. Because God is crying and experiencing pain with us. Mao na siya ang makapadugmok pod sa atong kasing-kasing kung may bala nato nga ang Dios di ay nadugmok pod ang iyang kasing-kasing kung nadugmok ka. Wala. Ito na. Diya nga niabot sa imong kinabuhi ang kasakit tungod kay mitaliwan ang imong anak. Nahibulo ko ato, Dr. Nomos, nga dili to sa yon nga pagbati. Yud lalin. Kung sa nimo pag-resolve ang mga daw makaingon ka, asa naman ang Ginoo? Pero matud ba dinhi, ang relasyon sa amahan ngadto sa matag usa mao ang giisip niya nga wala nay lain nga tao. Oh, giisip niya nga wala nay laing tao nga kahuwaran niya sa iyang panalangin og sa pag-umuma dinhi sa yuta gawas kanimo. Giisip niya nga sa diha nga nagbangutan ka sa pagtaliwan sa imong anak. Ihunahuna sa Dios nga ikaw lang gyud ang usa ka tawo nga iyang gisingle out. Ikaw ra gyud. Kamo ran duha. Og lisod nga pagbati ang imong gibati apan ang gugma sa amahan wala niadtong panahon na. So, aduna ba'y amahan nga wa nagbatig kasubo panahon nga ang anak nawala? Sa normal nga sitwasyon wala. Gani ikaw, Kita gyud, no? ikaw mismo. Ubati pa mangita sa uban nga dili nato hingtungdan. Sa balita ka gabi o kahapon katong resulta sa usa ka estudyante nga namatay because of hazing. Aha. Makita gyud nimo ang kasubo gyud sa dagway sa Dunay amahan. kaligot-got, Oh. dunay pagmahay, dunay kasuko. Oh, grabe gyud. No? Wala lang siya nasuko, ma'am, sa gahising. Apil pa ang pamilya sa
Yung anong klaseng hayop ang nang nagpaanak sa inyo? Muna ang So, grabe kaayo kung maapektahan ng atong anak, grabe daing bation sa usa ka amahan. Ginoo. Ano ang gihulagway dito sa parabola sa prodigal son. Prodigal son, correct. Padako gyud ug unsa gyud ang pagigugma sa amahan ngadto sa Sa anak anak, nga ngadto sa nawala. anak. Bisan pang anak, ni uli nga wala na siya. Ni uli siya nga wala na gyud. Mas ang hayan pa noon siya i-reject. Pag ako'y amahan sa murag ka ng amahan nga murag wala makaila kayo Ginoo, murag ingon nga nganong ni uli pa man ka? Wala. Ha? Kung nilakaw ka sa una, nakaantos ko, nga lami pat itong imong itsura, murag liwat-liwat pa kanako, karon na noon nga pirti na imong mauta, ang imong itsura, murag di naman na pamilyang numos. Pero nakita na ko ang mayong kinaya sa amahan ba. Pero ang gugma sa man, wala nagdepende sa status sa anak. Wala niya gikasab-an, Wala. wala niya gi-blame, Ihatagan og dakong ang pagtagan. gitagaan og dako nga pagtagad kalipay nga ang anak nakauli. Mao ni gingon tinud, adunay mga wala nato mo yuni nga mga pangitabo. Adunay wala nato dahuma nga mga nahitabo apan taliwala nining tanan ang Dios Amahan mipatigbabaw nga gugma sa walay katapusan. Hatagan niya pamaagi aron ikaw malipay og dili maulawan. Kini yung malipay og dili maulawan masterpiece gini sa Ginoo. Muna nga atong itugyan ang tanan gaingon ang Ginoo, come, just come. Ang Amahan nagulat. May tungod sa Trinidad mao kini ang kamatuoran. Kay guys kung tawag Trinidad din Holy Father, Holy Son and Holy Spirit. Naa kini sa pagkatao ni Ginoong Kristo, naa kini sa panahon sa pagbautismo ug naa kini sa paglansang ni Ginoong Kristo dito sa cross sa Kalbaryo. Ang Trinidad naa gisgutan diri ang Trinidad tungod kay gilambigit lang kini sa tong diksyon aron mahibala nato nga ang Holy Father, ang atong Amahan, makita nato kini sa tulo ka persona, ka Godhead, Anak ug Espiritu. Preparasyon pod sa atong pagtuon sa sunod nga mga pagtulunan may tungod sa Anak. Dayon tun-an usab nato ang balang Espiritu. Ato pa kompleto kini ug kauban gyapon kita ni Dr. Roger nga atong himuon nga regular ang pagpakita, paghatag og mga pagtulunan may tungod sa atong leksyon. Ang Pastor, nakay pangutana ba? Ato man naisgutan ang kinaiya sa amahan. Ato naisgutan tanan nga description sa usa ka amahan. Karon kitang amahan diri sa yuta. Usa may mahimo nato nga ang atong naibaluan diha sa amahan sa langit mo reflektar po diri sa atong pagkinabuhi. mao na siya objective sa atong leksyon nga dili nato buhian kining leksyon nga dili gyud ma-establisar dinhi sa atong kinabuhi ang usa ka relasyon nga gitawag og like father, like son. Nga kung unsa ang imong gisgutan nga kinaiya sa Dios nga Amahan, mao usab ang kinaiya nga makita sa mga tao diha kanimo. Aron nga di na kinahanglan walihan pagdaghan, pinaagi lang sa imong kinabuhi, makita na ang Dios Amahan. O sa pinaagi ni Ana, kung makita nila ang kinaiya sa Dios sa atong kinabuhi, the God, the Father, will be glorified. Amen. Dili ang atong Dili, kaugalingon. dili pagpadako. So, mao'y handom sa Dios nga Amahan, nga mahigugmaon og nakabaton og hingpit nga kinaiya. Nga sa hinay-hinay, mo nang ingon ni Sister White, godliness and godlikeness are our goals Goal. to be reached. Mga atong Oo, nga, kalabuton. sa pagkinabuhi nato nga susama sa kinaiya sa Amahan nga tuas langit, ang iyang ngalan mahimaya. Katapusang pulong, Dr. Roger? Yeah. Buti pasabot nga ang pagkaybalo sa amahan dili igo kundi kini makita sa atong kinabuhi. Kinabuhi. Mao kana. O din na nindot nga tapuson kini nga pagtuon ni ana nga mga punto nga ang kini sa Dios Amahan mahimugso mabuhi dinhi sa ato ang kasing-kasing. Ang atong Amahan adunay giingon sa in English nga untethered compassion. Ako ning gi-studyhan og maayo nga kining untethered compassion gapasabot walay pugong-pugong nga gugma.
Why, og sa mga kanto version pa ni, why pugong-pugong nga gugma. Why bahar-bahar. Mausap kita, busa kon kita mahigugma, gugma, tuda-tuda ang Diyos magapanalangin, og didto sa langit mga kaigsunan, lunlon kalipay, didto sa langit, lunlon kalinaw, og didto sa langit magkita tatanan. Atong paminawan ang usa ka awit, dugang inspirasyon sa atong pagtuon. Sabwat sa daghan, ayaw og taguhi ang tanan suginli, aron dili ka panila. Ang kahayag sa kamatuoran ibanwag, aron walay mahisaan. Amahan nga langit nun, salamat nga imo kaming gihatagan sa manindot nga pagtulunan. Mahitungod kanimo. Ikaw ang Dios nga mahigugmaon ug among ginahangyo nga kami usab mahimong sama kanimo ug daghan ang makaila kanimo pinaagi kanamo sa ngalan ni Jesus. Amen. Katungdanan mo karon himuana kahayag kinabuhi basin masayo